saging no. Kani siya potassium para balik sa atong mga kusog. Duha ka buk itlog. Ato ginapariso ng itlog. Dayon kape, di kalikayan. Nay makaayo na po'y di maayo unta. Pero naanad mo tas kape no. Dayon lagnob. Lagnob para himughat. Di guman akong kaon, mainom ko og kape, dayon mainom ko ani, dayon mo relax ko. Makatuog lang ko gamay. Nagutan ko og butig, kamunggay og arubias, no? Kanang arubias ang inyong hana patani nya napamon koy patani sa inubsan. Nakakuha pa ko gamay nya dayon di kanon nga mais. Ana lang no para mabalik ang atong kusog. Nya. Salamat sa inyo nga bisag simple nga mga tip nga akong ihatag kaninyo, dili gid mo sawa sa pagtan-aw, pagsuporta sad kanak nga pre pa ka kyaw-kyaw. Okay lang na. Lambas na sa kinabuhi, isip magdiayon, isip asawa. Isip bana sa panimalay. Karon sa lain usab nga kabuntagon. Salamat ako kanimo sa laing panahon ay imong gihatag kanamo sa mga struggle sa kinabuhi, amahan. Sa mga pagsuwayo sa among kinabuhi sa usag-usa, labi na gyud sa among kaminyoon, amahan, sa akong pamilya, amahan, sa tanan nga mga struggle sa kinabuhi, amahan, sa kalipay o kasakit, amahan. Anya gyud ako nagasampit kanimo, nangayo sa imong panabang, labi na gayud, amahan, sa mga problema usab nga masugatan namo, amahan, nga unta ikaw magalig-on niini kanamo. Bisag sa among pagkamakasasa, amahan, ikaw anaa, wala mo talikod ka na mo. Sa akong apo, amahan, nga naigihambing nga balatian, amahan, si MJ, amahan, akong ituboy da kanimo nga tagaan tanimo og kalagsik sa panglawas, amahan. Sa akong ubang mga apo, anak, palalipdi sila kanunay. Sa grasya nga karon sa akong atubangan, amahan, panalingin ni kini. Ibalik kini sa makadaghan kapilo. Pinagi usab sa mong paningkamot, wala giyayoy kami mahimo, dili lang po pangayo diha kanimo kanunay, kundili ang among mga gimbaton ug ang among mga grasya nga gimong gihatag, ikaw unta, amahan, magahatag usab sa wala. Kung naamang gani kami kasaypanan, tabangi kami nga mabag-o kini, wagay imposible, amahan. Saliwa kami sa among mga sayop nga nabuhat diha kanimo. Sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo.